Mayong adlaw mga binatulog minahal kong matlanon. Welcome to my channel. Welcome to March 8, 2021. Okay na ma'am. Ari kong iko. Ang ano ko sa advice, ang inuwi. Balik. Ah. Lagi? Aja voice ba? Amount mo. Amount is 1/8. Aha. 1.8. 1/8 na ba ito kape? Nasa na ba kaso? Yan na? Balik pa niya sa pinapalay pa po. Ini. Amount. Exact amount. Ay, nagugulit lang ito. Di mo ba? Tandig ka na lagi ituan. Pabilat lang. Okay, mag-ubot siya. Nang dada. Di, tidak. Daghan lagi. 1805. Banti namin ito. Kuan ko ambi. Ano makasinabot ta dito makasinabot. Laruan. Di kinabighan ng kuan.